Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod ug milingkod didto. Ug may dakong panon sa mga tao nga miduol kaniya nga nagdala sa mga bakol, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang ug uban pang mga masakiton nga ilang gibutang sa tiilan ni Hesus ug sila giayo niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakapita, ug gidayeg nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Hesus ang iyang mga tinun-an ug giingna niya, "Naluoy ako niining mga tawhana, kay tulo na karon kaadlaw nga sila natig-uban kanako ug wala na sila'y makaon. Dili ko buot nga papulion ko sila nga way kaon, kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpauli." Ang mga tinun-an nangutana kaniya, "Asa man kita mangitag igong pagkaon dinhi niining dapita nga awaaw aron ipakaon niining mga tawhana? Pila ba kapan ang anaa kaninyo?" Nangutana sa Hesus. Sila mitubag, "Pito kapan ug may pipilang kagagmayng isda." Busa ang mga tao gipalingkod ni Hesus sa yuta. Unya gikuha niya ang pito kapan ug ang isda ug nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Ug nangaon silang tanan ug nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an ug pito ka bukag nga salin. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining milagro ni Jesus sa pagpakaon sa mga tao, katulo gini nagbalik-balik dinhi sa atong Ebanghelyo. Katulo ba? Kaupat ba ni? Nga gipahimug-atan gyud nga ang jutay pagkaon nakapakaon sa libuan ka mga tao unya masubrahan pagyud. Kini usa ni siya ka pagpakita ba nga kung kuyog lang gid tas Ginoo wa gyoy problema. Why jutay? Wa gyoy jutay diha sa Ginoo. Kamuron unsa inyong tan-aw sa inyong kwarta, jutay o daghan? Og jutay gani sa to pa wa kay Ginoo. Kana bang mayon ka kuwang. Muana gani ka sa to pa wa kay Ginoo. Ang imong kasing-kasing wa puy sa Ginoo. Sa unang pagbasa ni ingon diri kun maghari na ang Ginoo niadtong iyang gingharian, magbaha ang lamiang pagkaon og mga mahalon nga mga bino, way hunong. Wa na kuno didtoy kasakit, wa nay mga luha kay pahiran, wa nay kamatayon, wa nay mga sakit. Gipakita po ni Jesus diri kadtong mga taong nikuyog niya, ang mga bakol nangaayo, ang mga amang nakasulti, ang mga buta nakakita, ang giyawaan nangaayo, ang mga sanlahon nangaayo. Nya way kaon na baha sang pagkaon, nasubraan pag yung pito ka bukag. Sa to pag naa ang Ginoo, way sakit, way kasakit, way gutom. Kamuron, naamuroy mga kasakit? Na?
Ano ba mubugat imong kasing-kasing na mo? Wa kay Ginoo. Bitaw. Kay ang Ginoo basta naa lang. Bisan ang kasakit, mahimong kalipay. Kana lang atong mga martir. Mga martir ba? Parehan ni San Lorenzo Ruiz. Siunan ka ng torturon kag pila ka simana. Grabe pag yung kay pagka-torture. Abot pa tong tuslo kog dago mangilang tudlo. Nya musmay ras San Lorenzo Ruiz. Muingon pa yun. Og tagaan kong usa ka libo ka kinabuhi. Akong balik-balikon og halad. Niining paagiha ngadto sa akong Dios. Gisayunan ka na. Musugot ang kalipay ni San Lorenzo Ruiz nga balik-balikon siyang torture 1,000 times adtong paagihan. Kamo, mga asawa, tamparuson mo sa inyong bana kay nangabit na siya. Luod na kay kagnaw. Muingon ka, bisag tamparuson pa ko og 1,000 times. Di yun mausab ang akong paghigugma sa akong bana. Makaana mo? Ha? Mga asawa ba? Imagine ba? Yung kadili mo dapat diroy, awa kay Ginoo. Wa kay Ginoo. Kay naa kay Ginoo, bisan pagbali-balihog ang tamparos, bisan pagpila ka tuig ka gitorture, di yung ka mo atras. Basta naa kay Ginoo. Na siya nakanindot og naa kay Ginoo kung maghari ang Ginoo dinhi. Ang jutay mudaghan. Kagamay ra natong kolekta dinhi, pero nakatukod ta og nindot kayong mga improvements nakahimo ta. Ni cost na ni siya mga 40 million kapin ang atong mga improvements dinhi. Napataroy gihimo nga sa to, once and for all, nag-i-envision na project, mga 60,000 slots ang atong gibaligya, nga tag 1,000, nagitawag na to divine, unity, prosperity, and satisfaction na slots. Ginagmay-gagmay na yun kada adlaw. Karon ni abot na gani ni siya 2,225 ang nahalin. Di ba? Ang bakpak ng Ginoo. Ginagmay-gagmay lang ni siya nahalin, pero padaghanon ra ni Ginoo. Adi lang kita maproblema. Niya ang nanghatag sa ani ginagmay-gagmay nga nihatag, daghanon sa nas Ginoo ang sukli ngadto nila. Ang tagiya atong 7 kapan nga nasa tong ebanghelyo, ang tagiya ba? Didto giuli niya ang 7 kabukag nga nahimong sobra sa gimilagruhan ni Kristo. Ang iyang 7 kapan nga gihatag nahimong 7 kabukag, unya nakapakaon pag yung libuan ka mga tao. So kaning nanghatag aning atong mga slots na malit ani nga niabot na rog 2,225 slots. Siguro gyud ko basta tinuod lang gyud silang naay Ginoo, mudaghan gining ilang bahandi. Pilo-piloon gini. Pila na ka nakapilo? 7 kabukpan, nahimong 7 kabukag. Pila mo na? 100 times? Sa inyong paminaw, 100 times ang pagpilo-pilo ka? Kanang bukag, kailan mo bukag? Kailan mo bukag mo? Sa inyong paminaw, pila kabukpan ang masud anak? Sa kabukag ba, pila kabukpan? Mga ibutan talang o ayampan, ingorom nagkumo kadagko. So tingali mga 200. Ibutan talang 200 kay ang mangga na mo dito sa una ingon ani ka dagko, musod man og mga 100 ang usa ka kaning kuan. Mga 150. Sige 150 lang eh. Ano? 150 lang. Ano ra kadagkong pan? Ingon ani ba nakadagkong pan? Tingali ani. Nya ang ilang pan dito kay di man to lingin, nipis man, hapnigon ra man to nimo tandaan na kabaga. Nya gision gyud na nila ini kuan, ana ba? Di sa to pa. Abot pa gani tingali to. Ay butan ka lang 200. Nya times 1 times 7.
Pila man? 1,400 divided by 7. Awa mo kay ba? Aron mahibawa na to kapila gipilo. O di sa ato pa 200 times more or less. So dili lang 100 times, 200 times. Muna kaning nihatag kani atong slot. Pilo-piloon sa di 200 times ang ilang grasya. O kaning dot ana. Muna hatag pa more. Palit pa more. O nang akong giingon nga karong buwan sa December 1 maron, ato ko nung suwayan, kita lang mga parishioners ba, nya hastang inyong mga kaila, dasiga ko nung sila, ini nga month of December, muhatag, mupalitag, bisag usalang kaslat, 11 minos. Usalang kaslat, atong gift ni Mama Mary karong iyang conception, Immaculate Conception na pista karong December 8. Muna atong gift niya sa iyang pag-conceive niya ato sa nang gift ni Jesus sa iyang birth karong December 25. Ato bang ihatag ang ato bang gasa sama atong tulo ka hari na may gasa. Sa to'y gigasa nila, bulawan, insinso, ug mira. Kita, divine unity, prosperity, and satisfaction. 1,000 raw na per slot. Siya raw sa kabuan, di ka katigong. Anak, labi na kay trabaho. Kamo, ako mong sayag dasig. Ako, saad sa ko, basta buhi pa ko, 11 minos, kuhaan kini akong paliton, mga 20 ka slots kada buwan. So, mahurot ning buwan sa December, basta kapalit sa ko. Kaya ni aging buwan, kapalit man ko og 58 ka slots, kay birthday man ako pagka 24, ika 58 birthday. So, nipalit sa ko 58 slots. Karon sad, masigin mo tingin akong 25 kay pinaka-highlight ko na itong 25, no? December 25. So ako lang sang himuong 25 slots akong paliton. Anak, kamo pila may inyo? Anak mo na ka na mamaligay, pila may imo? Pila inyo? Sige, ato paliton aron mahurot na ning 60 slots. Aron ika-January, sugod na ta sa atong once and for all projects, di ba? Okay na ninyo? Mura mamugwa gyud mo ni kanang reaction pero nay pipilan men okay ra pa din. Sunod tuig lang na, sunod Disyembre. Ako lang ning gihisgutan tungod kay mauni ang beauty sa kinabuhi sa simbahan. Kitang tanan kinahanglan mahimong kabus aron madato ang atong simbahan. Kung mahimo na tan kabus kitang tanan, madato ang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Ang katilingban. Why maglisod? Why magkalisod-lisod? Matod pa sa atong Acts of the Apostles, why kana ganing gitawag nato nasubrahan, wa say nakuwangan. Ninduta na no nakahimtang why nasubrahan, wa say nakulangan. Karon na atay jutay nga nasubrahan, daghan kay nakuwangan. Og inyong tanawon sa kaning gitawag og economic ba nga analysis. Kon pa ko, high school pa ko, giingnan ako sa among social studies nga maestro, gitouch man na niyang topic sa sharing of goods sa kalibutan. Ang 95% sa atong wealth gikuptan sa 5% of the world's population. Tanaw ha? Ang 5% na population mao'y nag-control, mao'y nag-angkon sa 95% sa atong wealth. Samtang ang 95% sa atong population mao'y nag-share sa 5% of our total net worth. Giswayan akong analyze based on ang Forbes magazine na gi-post diha sa Google. Akong gi-search ba, niya gahimo-himo kung akong analysis.
Karon ba karon? Kay high school pag kuan to 1979. Akong gi-analyze karon pastilan ang nigawas sa ako lang analysis, bugo-bugo man sa kong jutay, ako lang sa nangikon 4.97% sa atong wealth sa tibuok kalibutan ang nag-share ang 95%. Ang 96 something point something or 95 point something percent sa atong wealth sa kalibutan ang nagkupot ang 5%. Kuyaw no? Ngunang doon natay kinadatuan karon nga tao sa kalibutan. Di lang nako isulti nga naamnas Google, the wealthiest person in the world now naa siya net worth nga mga 330 billion dollars. Siya ra ko sa kupot ana 330 billion dollars. No? Sobra na kayo na niya. Di ba? Pero daghan kay din ni San Vicente nga malipay lang tag 5 kilo rice atong ihatag kay galisod in tawag maayo. Daghan kay tibok kalibutan nga naglisod og kaon katulo sa usa ka adlaw. Kanang gitawag natong naa sa below poverty line. Grabe jud kay ang atong pagkahakog. Wa ta magpuyo sa Ginoo. Mo nang diri sa atong kanini ang tubag sa Salmo, gidasig ta sa pag-ingon unsa to atong padaan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Pagkanindot og ang tanang Katoliko ato ning isulti og ato ning puy-an. Puy-an nato ang paghinatagay, puy-an nato ang pagtinabangay, puy-an nato ang pagpaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo ug matagamtam nato ang tinuod na kalipay nga matod pa sa unang pagbasa, magbaha ang pagkaon, papason ang atong mga kasakit, pero moabot ang panahon kuno nga ang mga mapahitason katong gitawag og muab, tunob-tunuban sa mag-uhot diha sa hugaw sa mga kahayupan diha squadra, di ba kanang mga uhot masagol man na sa kaning kuan lapok ato na mala ng tunob-tunuban. Mao na siya ang mahitabo sa mga mapahitason. Ngunang di lang tamasina aning ni ang 5%, bahala na lang og kita dinhi 95% ang gidaghanon, gamay ra tag pagkaon, ato lang i-share, mudaghan ra lagi na. Na kamo share mo ros kolekta, mudaghan na. Palit mo slat, mosamot kadaghan, daghanog palit, mosamot pag ginagkadaghan. Misteryoso kaayo ang pamaagis Ginoo. Ang makatigamtam niini kadto ra sang motoo, pero kadto mga hakog dili makatagamtam niini. Pirming kuwang ang ilang kinabuhi. Manindog na ta mga buutan. Puno sa pagsalig o pagtuo, mudangop kita ngadto sa Dios sa atong mga panginahanglan ug muingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga andam unta sila sa pagpaambit sa mga hiyas nga gitudlo ni Hesus kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga maantigo unta sila mutan-aw sa panginahanglan sa katawan labi na sa mga kabos, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang niadtong nagkanto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingkit nga kayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o ubang ngutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kahalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan
mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga plano ug ipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang kanilang tanan nga nag-una kanato diha sa pagtuo, nga matagamtaman na unta nila ang bangkiting walay katapusan didto sa langit, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.